Ako nang isulti ang akong kaagi, kani ato sa bata pa ako. Wala ko na atiman sa akong mga ginikanan, paano na lang ko nilang nabiyaan. Tungod lang sa tipdas, nanurok ang mga dalap, maoy hinungdan sa akong mga hilanat. Ug karon dili na akong mga mata makakita pa sa kahayag sa kalibutan. Apan ako karon naglaom, inigbalik ni Jesus ako pakit-on. Ug karon ako nahibalo sa kamatuoran nga mobalik si Jesus sa kalibutan. Ug ako naglaom, mga mata ko ayohon, og iyan akong pakit-on. Mateo Kapitulo 5, 14 bersikulo, ang kahayag kanako mo banwag. Sa pagbalik ni Jesus, nga ako gayon nga Diyos, ako naglaom nga iyang pakit-on. Busa mga igsoon, sa akong gipamolong, aron ka mo makahibalo, nga pait kaayo ang kahimtang sa tawo, kung ang pananaw gayod mawala. Apan si Jesus man mobalik sa kalibutan, iya kitang tabangan. Kay si Jesus man mobalik sa kalibutan, ug ato ka na gayong lauman.